Our topic for tonight is what is the right age to get married? Hi, good evening mga ka-friendship. Welcome to our live for tonight. Maayo nga gabi, kada mga ka-friendship out there. Maayo nga buntag sa ating mga ka-friendship na tuwa karon sa gawas sa laing nasoy. Nanimpala tag muna kay Sikay og nangita og kayuan sa kinabuhi for the greener pasture. Amanay tawo. Okay, sagol kami dari ang live or not. Sana dyan mga friendship na mayong gabi sa tanan, and hopefully you're doing great for tonight. Walay gamit ka, walay gangol. And our topic for tonight, dapat may topic. Our topic for tonight is what is the right age to get married? Diba? Sa mangyod ang insakto nga edad para magminyo na ka. That is our question for today. And of course, if you have some suggestions, kung ano na mo yung mga ikasulti, ikagahin ng mga information, mga detalye nga inyong i-share dito sa ating mga ka-friendship na kauban ka nato tonight, you can just type in sa ato ang box, sa comment box, para mabasa ni Ma'am Ellie. Para ito na mahatod ang pagtagan. So the moment mga ka-friendship, mabasa nagpipila ka-greetings, nagikan sa ating mga ka-friendship out there, nagalantaw ka na ito live, kaya sa ilang sapon. Okay. Anyway, may nga good evening, may nga adlaw sa itong ka-friendship nga si Catherine. Ma'am Ellie, ang maayo good na edad sa pagminyo. Isugdan po na yun, no? Excited na mamutubag sa pangutana unsa ang insakto nga edad para magminyo. O na ni Ron kay layo kay isang tanan matablo pa tag pisod-pisod ani. Alright, ako rin man nga mga ka-friendship especially sa bago pa sa ato ang live, no? Nga kining tanan mga binuang lamang pakatawa lamang walay tinud-an ay mga ka-friendship para rin sa mga boring at ginagawa sa buhay para man hindi sila maging malungkot sa kanilang pagstay at especially sa mga ka-friendship nga nga nasa laing nasod na guys karon sa ilang lugar. They are experiencing the frozen meat shop. Ay, kaya ano talaga pag ano tawag dyan, winter? Oo, naninigas talaga. Naninigas talaga ang mga tubig at nagiging ice. Nagiging yellow. Alright, so basa tag mga pinaka-greetings before we will basa-basa your answer og pilag yun ang insect and right age. Hi kang Madam Catherine Escobedo Rafales. Salamat sa pagsudong Meliaris Garin dyan. May kanimo Nirio Quezon Vergara. Ma'am Eli, ako nga itong si pangutan ng pinagkamaayo good nga edad para magminyo 5. Delegas Hospital in Cebu City, Duty Town, Wild, Gasuong. Salamat kay Hybing. Hi sa mga taga-Sweden, nga galantag ko ron Jane Paul Zabala. Ma'am Eli, mas maayo good nga magminyo og sayo. Sabi yung gidalian nga gawin niyo mag sayo. Hi Arlene. Jeneline Yongko, 30, kay agresibo, basta ing anak nga edad, Ma'am Eli. Ganang kay customer nga agresibo, kana jong bis ka walay pananghi. Ay, Madam Jennifer Chu, Janessa from Kalinan, Davao City. Maayo nga gabi kanimo diha. Ma'am Eli, maayo good ang 21. Uy, kana 21 no kay kuno na 21 bago pa no ni graduate. Right after graduation magbinyo na ka. Kasayo gani magminyo 21 Prinkwell Kiel, Christian Ho. Atat sa katong mga greetings no, katong mga answers kadi ato matagap patagad. Please you can type it again kay daghan biata diri no. So taman sa mabasa nako basahon nako. Ma'am Eli, sana all hearted. Hi Helen Bantoto, hello kanimo madam. 25 madam basta. Bas 25 daw basta tanang financially okay na. And okay ra god magminyo basta ka ang edad insakto na tinuod bitaw no. Kaya ako magit para nako no, usara ko later nako basa sa mga greetings no. Kana pag minyo magod kinahanglan pulido na ka. Kanang nanakitrabaho, makabuhi na pamilya, unya napahimutang na po mga pamilya. Ayaw pasagad og minyo kung dili pa ka stable. Oo, kanang pag magminyo ka unya mga pagtabang sa imong ginikanan di na mao. Kinahanglan ko magminyo ka ready to go and go gumi ka nga this is really is it kaminyoon nagyog kay ko sana all kaminyoon.
Uban kami niyon kayo niya, saan naman? Wala may pares. 18, bata pa man 18, mututoy pa man. Mukha pa nagdaghang kayong bugas ng 18. Alan, para na ako mamili 20. Ay, Wilmar, Cheryl, mayong gabi kanimo. 20. Wala pa nakagraduate o college. Nagkalagmitan no, ang 20, mura graduating pa man na. Paabutan po naman ang adlaw nga mo graduate ka. Hi, Mario. Salamat dahil sa gahatag na ako og 200 stars. Salamat kayo. Hi, Jacqueline, JM Angguba. Ay, kasadya, agad makalipay ko kay Jennifer Chu. Hi, Madam Jennifer Chu, 28. Sige, nung ako nang i-double check karon diri sa ato nga Google kung usa gyud ang pinaka-latest nga survey karon kung magminyo ka kanang 40. Oy, kanang 40, oy, di naman na maayo kay ni banhod naman tong mattress ana. Ganahan di ka mamanhod imong mattress. Another 100 stars coming from Madam Catherine Escobedo. Salamat kay sa gahatag stars. 50. Di na in taon buduga ng 50. Pay oras kay buduga. Kung maglisod ako, kakana pong right age na po. Hindi po kay ka na mga 40 Palmis Wilfredo. Kanang 40, uy, kay kuan naman na lagpas na mga kalendaryo, uy. Dapat po na pagluhod ni mo, di pa manakit ang imong tuhod. Base na pagtakili di mo, mukoto ang imong panakyuran. Wala na sa ilami. Kanang igo-igo na po, 35, Bing, 35, Padricho, Cesarian. Ganahan ko, 35, Padricho, Cesarian. Laigit o diretso. Rick, 35, ma'am. Loxin, hi. Jessa, George, 25. Vincent Paer, 25. Mas daghan yun ang 25. No, 40, madam. Lisod na makaubo. Ay, tino, bitaw na, no, kanang mag-40, nagkaka ng ato mga panakyuran. Bitaw, di naman sa iyong mga binastos. Panakyuran is, kanang imong pelvic bone. Kaya basin niya kanang uban diri nga tagalaing naso, baka sabot ang panakyuran. Noel Imbong, ubo na lang gahi. Ay, dali, Marjo, I miss you so much, dali. Jaka Anisar, Hinobre. Kamalog ka, di ba? Pariwan ako. Paglagpas na ko og 30, 31, mukuto na siya akong likod naman ang mag-events ko. Di na ko pasagad o aswat o bugat. Ang topic karon sa bago pang ni-join ka nato is, what is the right age to get married? And what is your reason? Nga naman dyan kang mag-married og sayo. Because everything has a reason. O, nigay-shantik akong mama. Samtang ako ga-live siya na maligya kay Sintawan, may lamang dus-dus. Hi, Marites Zamora Bernales. Hello, madam nga ato ka-friendship nga very religious. Hi, Rosaline. Hello, Pilipinas. Kana pong 40, nanatagi bati-bati. Unya, what if pag-abot ni mong 40, nitukar ang imong sakit or naa kay gitawag na tuog diabetic. Okay, kalagmitan biya ka na mga idara na magawas na mga sakit-sakit. Unya ka na mabagod ko no amot og tinuod ba na ilang. I don't know if it's true that what they're talking about kanang if you have a diabetic, you can no longer stand. Rido daday, tinuod ba na mga ka-friendship nga buabuog mo na ako no kay diabetes, di na ako no katindog. Si Nalig 20 City, yun, okay kaayo. Hi, Jackie, Fab, so Fab, Ma'am Ellie, sorry late, ako sa klase. Sa mga late, no, take note. Hi, Madam Heidi, shout out to Ma'am Heidi sa Yannick's Mobile, diya sa municipality of Shatan. And welcome sa atong online karon with our topic, what is the right age to get married? Kanang 40, Ma'am Ellie, wa na ilami iluhod. Urog na kay atong to. Oy, lisod na no kay parehon ako abot at mga 20 kapin tinuod ko na mutokar na atong mga rayuma, arthritis. Hi, Eli. Rick Shiroyuki. Sakit nas likod unya panington ka kamalhan kas likod na panuhuton ka. Hi, Sir Rafi, good evening. Rosaline Adobe, 25 gyud, ma'am. Para na ako natingali sa mga 25. Feel na ko. Ambot ninyo kung sa inyong paninindigan sa kinabuhi. Rafi, pa-shoutout kang Rafi. Zara Iro. Lami ng 40, Ma'am Eli. Hindi, magod lami. Para na ako ng 40. Kaya 40 Diaz. Hi, Matet. Dodong Vin. Shoutout kanimo. Jason, 25. Ligon. Duha ulo ang duha kaliog. Ganahan ko anang kuan. 25 kay ligon pa ko kay duhay liog. Duha po ko ni ulo. Ang pangutana, anak Dodong, asa dapit nga ulo? Danica, from Sambuanga, Sinugay. Violex, Joan Danyo from Japan. Jenaline, 25. Gyud, Ma'am Eli. Parehos na ko. Ano po si Bas, 29. Sa mga klaruan, Stephanie, pakigreet na lang, Ma'am Eli. Habinar, Che Cabs. Palyares. Kuan maguda siya ka naging. Ngayon nila, hi, Frelin. Diha sa...
Mercury, Shuttle, Frelin Melodia, 20 City, ma'am. Para ko na ako, no? Hi, Sir Dan. Magdalis ng adlawon naman. Kasi nakadlawon ba, oy nga, bagong gabi idiri sa amo, diya sa inyo kadlawon. Ikaw, gamata pa man kagaon sa mga kadiha. Imo nag-i-apply ang imong edad nga 25, ha? 40, doon na senior. Bitaw na doon na sa senior. Basig dili lubricant inyong gipahi di ano ipikasin. Hi, Madam Glide. Oo, para ko na ako in my own opinion. Jay Hain, Mary Ann Alonso from Tokyo, Martha Yulet, watching from Taguig, Jaya, 24. Para ko na ako, no? Para na ako in my own opinion. Ako na po, mayroon mo kalayan. Hi, Nick Ramos. Kamura ba dayon, no? Di mo kadawat og suggestion. Hi, Christopher. Hi, Angel Pugado. Hi, Pilros. 30 po si Pilros. Para na ako in my own opinion, no? Kaya basahon po na ako inyong opinion. Magbasahan eh, ragot niya. Maglingaw-lingaw, ragot ano? Hi, Sir Polgino. Hello, kanimo dong Polgino Gibara. Para na ako, no? Mas nami mag-minyo na ako sa mga 23. Pero before ko tingali mo design ka mag-minyo, kinhalan ako yung trabaho. Ako ko na balik-balik ko na nalamig nga trabaho. And then, naka-payback na ko sa ako mga parents. Hi, Karen Joy. Kanang nanak ko na akong pundo in caso for emergency. And then, nanapuntay ka na gitawag na ito o ka ng mga insurance. Ay, Ginaline. Pila ba na ito mga insurance sa barangay-barangay? Okay na ito, mga sityo-sityo. Kaya nanapuntay gitawag na ito o para andam, para kasal. Magbinyo, gabuhin na tingali kag baboy, gabuhin na kag baka. Hi, Rams, from Saudi Arabia, Harvey Adanza. Scorpio, oo. Dahil na kay mga binuhing kanding, tingali, Bibi, Maria. Para na ako, kung naanak ka, dahil namin nakakagtrabaho, regular na ka, wala pag video na. Hi, Oliver. Hi, Oliver, Olivia, madam. May gabi, hi, Renz, kung sa may ginugayan pag no? Ako na pa ng opinion, Farah Ramos. Nakakatawa ka, Ma'am Ellie. Siyempre, Shirley. Ay, kasi para sa akin, pag tuyang, hindi naman maganda. Because your mattress parang hindi pa siya ready. Kaya po ito bagdiri, importante ma'am gahi, miss kag usang edad. Kanahan ko sa gahi. House and lot, correct na kay house and lot. Oo. Kay salamat Madam Glady sa 200 stars sa BB, watching from Cagayan, Jimwell, Balibad, gimingaw ko nimo kanusa na patawa pa ko kabalo Madam Karina Sulama. Nanihapon na baka humana kong panihapon na diguro jud ko dan. Ang imong gipadala nako dan akong gipanihapon lami kayo dan. Hi Ricky. Hi Luella, kani mga tagas kay mga greetings no, pasensya kay no di gud ako mahurot og basa kay paspas kay ni mga gat type of message. Janet Parker. Tumanda mas lalong totoo talaga yan Janice. Pag tumatanda ka talaga mas lalo kang nahihirapan. Hindi ka na marunong magtakilid. Madam Kulab Kapuhon Days live podcast storya gibinisaya. Correct dodong Paul pohon dodong Paul. Ingna radyo ko doon sa mga adlaw doon kay kanabong timingon nato doon nga kanang libre ang atong mga takna. Oh, and then kanamang kung magminyo kag sayo kaayo wala po nay lami kay murag wala pa ka-explore sa imong line. Murag sagol pa ng biga-biga. Minyo 19, 20, murag di suggestible nako na. It can never be digest into my immune system, you know. And maybe na sa mga 23, 27 ana in the bracket in between. Kaya na ba sila ginaingon no, kung madugay na ko na imong matris, maanad siya nga wala siya niagig panganak. Mag-aul-ul imong kinahawa. Ay siya, Kira, Bilaman, Mildred, Kabkuban. Mag-aul imong kinahawa niya, maglisod ko no kag panganak. Kana pag-unto ko no nimo kay uban gali ko no makalibang ug una. Ay glide, tinuod mo lang ginaingon makalibang ko no kay tungod kay ilang matris, wala na anad. Kanya ang ilang mga nervous system di na makaya inig utong. Ay, uban ko no, some of them, right after pag-utong nila, nabugtuan. Buyag simba ko no, ayaw po lamang. Lisura mabugtuan. Hi, Liti Pirodjutan, Jasmine, Glow Star. Oo. So, kung maan po ka nakas 40, daghan ka bati-bati sa lawas, manggawas ng mga sakit. Hi, Mario Banlat Laban. Kaya ito ko i-figure out na later, Lucy Flo. Hi, welcome kang Mario. Di akaroon si Mario, ni Kuyog Kanagon. Wala na tingala siya budget para siya mga lagi. 35 mi kay Minyo na mi Ma'am Eli. Joey Jane, Bing Escolando Gulay Maranya. Pag-utong nakalibang tinoon. Pura po ilang giingon, mga nurses na mga friends, mga doctor na mga friends. Hi Erica. Kailan ako no kanang maglisod na imong system pag muscle control. Unlike ko ng Batanon pa kuno ka nga Hanoi, Vietnam.
Marlon, guwapa jud ka, Boria Simbarko. Julia 14, Jamis. Nga ilaliman ka, magminyo ka og 40. Nga siyempre, pakasal kag ina di mo 40. So pagkasunod adlaw ni ana, mag-honeymoon mo. Nga siyempre, modalagan pa na og siyam ka bulan. Makaanak ka 41. Magpulo ang edad sa bata, 50 na ka. Ang bata mag-18, magdibuwa na, retire na kas kaliputan. Pasayawon ka og 18 roses, magliso na kag tikang. Ay siguro ng mga gout ni mo diha, gatayupi na ang mga uric. Christian Viola, hay kanimo. Para imong mga kanang mga taas na kay kaog kanang dugo. Daghan-daghan na basta nas 40 na depende sa imong lifestyle. Ako ra po ng kagalingon nga opinion ay Ignacio Callens. Lo na makalingaw kay ka madam. Scorpio from Sikihor, tinuod magud nga topic na ko. Kana mag-uban ba no, kanang mga walay mga basbas, walay mga guidance, kunya wala sila kanang mga insakto nga mga tambag, advices di ka sa mga katigulangan, pasagad rag minyo. Nakaingon mag sila kanang pagsulod sa kaminyoon lami nakaayo sa butang mga bata pa. Na ilang basihan sa ilang pagpakasal kanang gugmang ga oros. Di ba manam coffee ring? Ka oros ang ilang mga gugma unya di ay pagkahinla-hinla. Nagmahay kay uno ra kunoy lami. Una ray lami unya ang ana ra bang kalami ra bago sa kaagi lang. Agkuhag bangkos kusina Marjo. Ay kani siya para na siya music later na kay magkantahan na man after. Ay bongga day oy mangini hinatag ni Madam G Oakling nga cellphone. Di na Marjo kay tabang tagtambag nila Marjo unsa mga edad nga dapat magminyo na. Hi George Esplanda. Pila imong edad? Si Marjo 36 na siya gaminyo. So magminyo niya nga wow ko si trapo. Kuas kusina ng akong mga bangko nga mga halon kanang tag 200,000 nga bangko. Ako ganahan akong magminyo niya, di masugot akong ginikanan. Strict ako. Hi, Madam Yoy, na friend. Kapoy, kaayo, pero okay lang. Kita ko ni mo. Hi, Madam Yon, Labrador. Thank you so much for watching. Kamadudyo kapoy kagay. Di ka pa kang gadula. Kanya pagkahumanani, magdula pod mo ron imong bana. Another set of tennis ka na magbulananay, gunos ka lipay. Lipay na ko kay nakita kong Marjo ni si Dan Magdales. Marjo Banlat, ready na ba si Miss Tina? Ay, naku, Madam Mario Banlat, I tried but it's very hard. Kailangan talagang mga ng mga kanta niyan. But later, susubukan natin yan. Ma'am Eli, wala na po'y lami ng gaedad ka og 40 kapin kay lisod na kay duko, kay murag atong mga backbone. Di nakasarang Ma'am Eli, what if 40 ka pero imong bana napos mga 20 or early 30s, mag-antos jug ka ma'am. Mga lahigon ko ninyo inyo rana kung anong napili man mo bata kayo. Hi, Melly June Caliora, the mother of Jangjan. Salamat sa 50 stars, madam, from Japan. Imelda Mundo, Janet Parker. I'm ready na, madam. Ready na kong mag-house and lot. Andi pa ear. Inood yun na. Inahanglan yun kang mag-minyo ka at the right age, at the right time, not too young, not too old. And please get married at the age of your healthy years. Practice makes perfect, madam. Oh, madam. Dili siya mauna, madam, kay taas jud kaayo. Ikaw na nga, Ma'am Eli, pa-shoutout greeting sa akong pamangkin nga gwapo. Soren Way Primes. Muna siya insakto good nga gitawag na to pananaw sa kinabuhi. Ako, Osborne, ha, get married at the right time, at the right age, at your healthy years. O ka na mga tuig nga ligon pa kay ka, kaya pa nimo ka na mga wheelbarrow style. O ka ng panilhig style. Napay pa helicopter style. Ay, tumabot kag 40. Sulay kag helicopter. Mura kag giambusan. Ay, di na pwede na nimo. Helicopter, ya 40 imong edad. Unsa ka ga-imagine? Muna giingon ni Dr. Sohor katong iyaha nga pag-speech sa kasal nga ang tawo kuno pag minyo niya nana siya mga bracket sa edad. Okay, ang kuan ra gud kuno gihatagan ko nag 20 ka tuig. 20 ka tuig gikan sa kaminyoon. Additional 20 years. Adi na lang ko pasagan kay masipyat na ko. Ka Dr. Sohor ra ba mga pulong.
Kasi sige mo kung katawa ato na time, nga ga-share siya mo ng wala ko kalandong sa mga lines. Buutan ka na sa likod nga na si Marjo, pabuutan-buutan na siya ron. Pero okro ng katul. Life begins at 40. Ingon po si Madam Mario Banlat Labad nga life begins at 40. Ako di kay ko mo, yes, anang life begins at 40. Kay mo ko nang mabugto ang kinabuhi. Buyag si Mako palayo no, labang spito ka bukid, siyam kasapa. Iba, ikasiyam nga pangadji. Ang sunod ana rabagod, 40 diyas. Samuel, murag mahadlok kagali ko magminopause. Ayaw, naawa ng uban no, na early menopausal. Kung pakasal kag 40, unya gaminopause na ka namang idara. Hi, Bing, kuni gainsan, unya, unsa man ni mo ron, nga di naman gina, basta magminopause na ka. May pay-post puro ana, inig duslit, musiga pa. Hi, Helen Corbetta. Madam, basta makabuhi na og pamilya, gugugu, tinuod. Basta makabuhi na kag pamilya, basta di ka magsalig sa imong pamilya, okay lang. Lami ang 41, like me. Hi, Madam Marcita Pestos. So, thank you so much for sharing your blessings. My ma and pa is so happy. Pinatabla gud sila basa sa script nga duha ka lines. Naabtan gud sila gitaw og troubleshooting. Lisod ko na mahimong vlogger. May pa ko na mang laba, mang lungag, manilhig, kay mahuman pa. Sabi, atong basahon dire gyud na. Sige, atong basahon dire para maliwanagan tang tanan. According to, ay para din sa mga babae. What is the right age for a woman to get babae? Di ay nino, kay lalaki, kay okay. Naan na kayo din ang mga lalaki ko no, okay nagtaas-taas ang ilang edad before magminyo. Pero ang babae, ang suggested yun, you need, based on a study, suggests that people should get married between ages 28 and 32. Na, wala dyan nakabutang 40 dire, 28, 32 dyan ibutang. If they don't want to get divorced at least in the first 5 years. Westernite sittings man na, uy. Aritas mga Pinoy-Pinoy ra. Oo, mga Pinoy, pwede ra. Makalingaw man yun. Ano minyo-minyo Is 23 a good? Kani answer og 23 kani. What's more, the largest number of women who describe their marriage as very happy. Timan ini, paminaw mo. Hi, Jean. Salamat sa 50 stars. Paminaw mo. Ang malipayon ko nga edad para magminyo ka na sa 24 to 26 insakto ko. As according to them, describe their marriage as very happy, tied the knot when they were 24 to 26. So, hi, Queen. So, tsakto ka dahil kay 24, 26. At least, dili kay kantong gulang, dito kay edad, baskog pa kay kaglawas. Pero, basta akong suggestion na kay trabaho. O, alangan, pag magsigira mong trabaho sa imong partner. Kanang nasa imong likod, alam, minyo is Marjo, Bing is Clamando, Maranya, Madam Oy, translate unta sa Bisaya. Nagaan po ko ni mong daghang kayong problema, Bing, galisod, magkikubasag in English, diri, patranslate na imong Binisaya. Maluoy ka, day, paningkamot na lang dyan kuhag dictionary, day. Mariam, sulod kus bracket, naapay paglaom, ay. So kami, ani, kay 35 naman, wala may paglaom, ani. Mutilaw na lang, may himaya, ani. Hi, Nilo Arroyo, ang bossing ni Mardio. Artitit, importante, Madam Buhi. Mami, pa-shoutout ni Nilo Falsificador sa iyang beautiful beginnings. Ang among amiga nga milyonarya. Hi, Day. Happy New Year kanimo, Day. More blessings. Dapat pinanawag na. Hello? Hello, good evening. Kisa ni palihog? Yes? Yes? Karong bulana? Ako sa i-check dong no, feedback na ko nimo later. Okay, ga live. Sige, salamat. Sige, bye-bye. In English man. Kuyawan ko anong namang inquire nga in English. Okay na in English. Guwapa kay si Margie, Ma'am Elia. Guwapa maguna siya. Guwapa, swerte sa gugma. Pero duda ko ron, ganong nibisita ni nako. Nadag may something wrong sa mga finances. Natukar man ni pagkakuripot ani mis kay dagang kay kwarta.
Chika lang. Gwapo ba sa imong likod? O ikaw nalang puro din, Marjo. Puro lang ikaw. Charito also, dyan pala kila Historias. Good evening. Naagoy fight diri nga life begins at 40, but I will object that it's not true. I'm not angry, but it's not true. Alam Madam Eli, basi no Rico, ayaw po lamang. 41 na rabatawon ko, Ma'am Eli. Karang 22 para labas patawon ko, Alma. Inood, oy, kamo pod no. Pero hinoon, kung wala na good mo choice, hala, sige na lamang. Jose Rizzo Horpinele, shout out sa Team Tats Motor Parts, diya sa Dawin. Oo, kung wala na ko kay swerte, 40 na gud imong tulong doon, hala, sige. Importante maminyo ka, pero ang atong topic manggo dire, it's not the age nga kana magminyo, it's the right age to get married para mas asa ka mas hayahay dapit nga bracket. O pwede na ka magminyo do bintay mong edad. O ang ato lang is Hi Soksin, Kuemko George, ang ato lang is kanang panganakay nga portion. Maayo magud Ma'am Eli magminyo og sayo kay ang imong anak mura lag imong igsuon. At tinuod gyud na siya Delia Barrera. Kita kanoy o tinuod na kay pariw ato nga paki-shout out lang Ma'am Eli sa akong friend nga virgin pa. Remrem, Amat, Ulaysa, tinuod na gud kay pariw anong uban no kung masuko kay imong edad kay 70 na unya imong anak batanon pa unya imong lagason di nagkakalanat. Kay kusog na kay manalagan. Unlike ana makaanak kag sayo-sayo unya bulubatanon pa bahalag maglanat mong duha kirira. Pero idaran na ka, nang buto na imong mga panakyuran, dili na kay ka kayoko, maglugos na ka, kay taas na kag uric, taas na kay arthritis, o gameng dalagan, tiang. O ni maglisod na dyo ka di ba marang piruchutan, kay 47, kay wala patawon ko gaminopus. Depende man ang menopause, Madam Lady, na may early, na may late. Na delayed, na po under process menopausal. Ay, Soksin George, salamat sa 10 stars. Salamat sa tang naghatag og stars kanako, na. Mabuhay kayo lang. Age is just a number, my dearest. Yes, I know, Madam Mario Banla. Age is just a number, but when it comes to releasing a baby, age would really matter. Oo, ilaliman ka mga anak kag si Tinta. Hindi, maikog na ng doktor niyo mo cesarean kay hunit na kakaayo. Ay, nako. Wala ba po ko making minyo? Uy, layo magkin ako. Nya, unsaon na lang ganahan ko magminyo, Ma'am Eileen. Nya, wala pa man ko'y minyoan, Almalin Azula. Duha na imong problema, day. Wala kay milinyoan. Lisod kag panganak. Sure ko, fertile pa si Mardio. Ay, fertile kay si Mardio dahil kay exacto ng vitamins. Kalabaw lang ang tumatanda. Hindi ako naniniwala sa mga ganyan. O, hi, Lord na mo din, hindi ako niniwala sa mga kasabihang kalabaw lang ang tatanda. Bakit yung asawa mo hindi na umaabot ng 2 rounds? Milba Lori, sa mga jokes, Ma'am Eli, salamat. Salamat, Madam Milba Maylin, shout out. Cecil, 40, yun. Rogen Balnig, pag sinabi nilang na kalabaw lang ang tumatanda, bakit yung mga asawa nyo hindi na kaya ng round 2? Let's real talk this since we are having a debate online. Prove your answer correct. Rogen Balnig, among topic diri kabay gwenyo-ngini og pinaskuhan. So say Madam Budlining paminawon ang topic about madang nakitapod kay babayeng gagilak sa una suksin. Naghanap po ng problema sa kinabuhi. Kalimti na sa mga problema mga tawa sa taoy. Kana problema pag humagkatawa balik ra gyapon na pero ang katawa lisod kay dagkon. Kung Madam Budlay kaayo paminawon ang topic about sa ibiyang Madam itapod babayeng gagilak o tinuod guna George. Akit ako katapik-tapik ko ani pero ako adjugit pag-asa. Iba adjugit pag-asa usa man ako ning akong matris baliman. Unya pag human ang ako pang matris kay kuludlitan kay buayahon man sad ko. Rexidol ra bahala, Madam. Ganahan ko sa Rexidol. Ikaw, Marjo, may kung sa ka suggest nga edad, Marjo, nga magminyo. Hi, Mau Lara. Ayaw po kayo kapanood sa microphone. Bahalag ba ko baba. Ang importante, guys, financially stable na.
First, wala na akong gingon financially stable. That's coming from Marjo. Marjo is one of the DJs of 93.7 Energy Dumaguete. Maminaw tanya kay kusog man kanay siya mo tambag. Pero wala siya love life. Ayaw ka balaka. Siya nga. Ayaw ka balaka, madam, patabang, rag, megaman. Anak ko atit. Asaw ka sa Cavite Imos, Reggie Tindog. Hi, Reggie. So, hi, Miko. Aside sa financially stable Marjo, what are the other things that they need to, you know what to do? And then ako may consider. Wrong grammar ka dito napitay. Oh, niyo ka nga consider sa to? Niyo ka nga considerate. Nahibala na ba kas negros nga bright kay ka unya considerate ka dai. Agdira ko dai. Pero ko imo dahaking aparatos. Ido ka magkonto na ring light, tulong ka po kapay. Sige, first suggestion ni Margie is you need to be financially stable. Second, Tudong ka dapat ako man nag-eskwela. Check ko ba dai? Naka-eskwela ka dai? Ano problema? Makagdahan ba kay followers bash pa rin mo sa kuning patagar ta mo. Para ra magud na ako. May own opinion. Mao, and we don't want to listen to your opinion. Asa? Or na kung dili ganahan. Isa miningon aron di ganahan. Ganahan mo naman ako di ganahan. Isa ko kay mo di ganahan oy. Manguna ay sa pa ako i-connect ka kay. Ganahan ko basig na ganahang manawag diha no. Oh, sige kung naay ganahang manawag nako, pwede mo makapanawag nako pero ang problema asa nako nagi-connect aron. Sige lanon kayo no. Nakusog lagi to kay di mahadlok ko. Murag mo buto di lamang ko. Barbie, tabangi ko Barbie. Wala murag bubuto akong cellphone di sa lamang ko. Ma'am Eli, madam gai kong uyab. Mau idagkot ng kandila mau. Nato pa kang naging simana sig pangitaw og uyab hangtod karuwa pag kita day nagay problema sa imong kapalaran day. Ipakudlit na gilit mo ipagamit day. Basig di malason jud kay kapag abot sa mga love life day. Ayaw ka day. Uyaw imong kahimtang day. Asa naman to ni mo akong kinabuhi mo ikayawan. Aki sa padayon tanong sa atong mga tubag sa atong pangutana nga what is the right age to get married? Aso kas pwede pa ka mga anak. Apo asa man? Pwede pa ka mo unto. Kung Okay na siya kung 50 ka rin. pwede uyabon Pluto, Mars, Eileen, and Ma'am Eli, pwede ka uyabon dele. Sikitang pina-stick ta kay akong ginikana, my chill. Atong basahon dire. What are the disadvantages? What are the disadvantages of late pregnancy? Usak ba? Disadvantages of late pregnancy. Para science mo tubag nato, no? Advantages of pregnancy. Na agad kay makuha ani rong gabi una ba? Sige, ang disadvantage of early pregnancy, dili man good late, man good of the late. Kung ramar, man po niya akong nasulat, of the late, mo po hindi kabasa ng computer, o mo po hindi kalalaan ng lakawa. Ada, pros and cons. Overdue, day. Paminaw mo, day, sa gaplano, o magmenyo, o 40. Na, day. Maglisod nag-utong. Usad din sa mga problema, maglisod nag-utong. Butang yung topic tayo to, Ma'am Eli. Pregnancy, gahi na being islamado. Galahan dyan ko, Chef Marian. Science, kundi, dili ko ta makatinoplok, ani kay science, na gunang katugan na to. Alangan, mangisog ta science, nga man takilang science. In English, mapuloy ako kang problema. Nalipay na tako kaya di ani answer diri unya kay in English mapulog kay masabtan. Arang na lamang ni kalakihaw. Dayo. Napo siya mga disadvantages. Hi from Hong Kong, Marian. Napo kunoy usahay pag late na ka magmanganak, possible kuno tawag ang mga risk of complication of the infant during pregnancy delivery. Fitz Allen, lumoy na pod ang sabana.
Lyndon Lee pa shout out, Mary Jane enorme. Na pwede na possibility ko no nga as bata padulong. Daghan na complication na dugay maburos to ni gainsan. Amo to ko ana basta computer na musulti nako din. Posible dai no pag dugay na ka, dugay kang wala nakapanganak, posible di ay adito sa ang side effect ato sa bata. Usa na may mga side effect ana Marjo. Inani dagway ang side effect akong nawong. Amo daan ni siya kanang result og late pregnancy. Okay. Kasanay? Dili blue baby kuno kuday. Maglisod gani og utong og tubulon ma'am. Tinuod na ma'am dito pirotso hindi man binuang kanang tubulon ta maglisod maganit ta. Samot nag ulo mo'y mugawas. Gilawa-lawa na ma'am eli kung dugay mga anak. Kana inana basta dugay-dugay na magigada kay 60, 70 na mga anak ka kanang bata iya pang wahingon ang mga cobwebs. Magana na mga bata sa cobwebs yan pa nang tangon ba. Mura siya ka ng guna. Oo, murag nang guna ng bata mo nang lugos siya maka reduce ang akong iko dong. Salamat dong pul kay di pa ko kabaluan ni dong oy. Ego na dong. Gaga-practice pa gani ko. Ano namang masuko man mo na akong ga-practice pa mo ko. Dito man po ko pag-ingon pahinay nang gigo pahinayan man po na ako. Usa na siya Ma'am Ellie kanang it's reachable magud ang sa babae. Madam pwede ra na mainat mas in ulo pa na. Oy dili beng. Unfairness. Unsay unfairness? Dili day unfairness si Marjo. Unfairness kuno ka Marjo. Adlock mga anak. O tinuod ko na ako gyud no sa tinuod lang dodong por ako karon jud ko mo reveal ninyo mga friendship. Ako gong ito kanang tinuod nga nahitabo kanako mo nang kanang akong topic karong adlaw kabahin gud ana mga pregnancy mga late pregnancy what is the right age to get married. Ay ako kuno gipanganak kuno ko ana ko edad-edaran na akong ginikanan. Medyo nanas mga hapit na medyo edad na. Kuno pag-utong sa akong mother na inat niya akong ngabil ug akong ilong. Basta akong buna mo na itsura. Sanay? Wala ko nakagawas dahil kay naipit akong ilong. Unya akong ngabil kay ni Hawid pas inunlan. Muna nakaingon ko no, so niya ganahan pa mo. Pagpanganak ninyo, inani itsura mo gawas. Ingon sila, minupusal. Ingon sila, mamili, basta minupusal. Duha mo'y kapaignan anak, bata, bright, or naay diferensya, Delia Barrera. Possible. Possible na, Madam Delia. Ako wala ko dit bright ko, day. Now, rago diferensya rin, day. Janet Parker, ma'am, sa'yo noon ng, sa'yo noon ng panganak, ma'am Eli, ang tiguwang kay magdali man ang bata o gawas kay lain ang baho sa tiguwang. Sa ilan o ba, uy? Based on knowledge my experiences, Ma'am Ellie Pierce, ay sa pa, uy, kaganahan kay kong basa, pero akong gamay ka akong screen. There's a right age in getting married. What is important? You are physically, psychologically, emotionally, mentally capable. Tsakto ning imo dodong. Murag mo uyon ko aning imong gisuggest dire, no? Dodong ba? Kay Madam Mario ni siya based on my little knowledge, a vested experience with my peers, there's no right age in marriage. What is important? You are physically, psychologically, emotionally, mentally, and importantly di ay financially able and capable. Sakto ka, madam! Ikaw na dyan akong friend nga brainy. Sakto na to. Dito na human ang atong topic. Naansiran ra ko sa katawot-anan. Good lay guning gamay ra atong knowledge. Basta gamay akong knowledge, di kita powerful. Kaniha naman kung sige research, di pa po kasabot, puro in English, di pang sulat sa mga doktor. Munang mudaghan ang mumabdos ka ng uban, mag-search, what is the right age? Advantage, English man goy mo, mugawas dito sa pag-search sa Google Chrome. Base ng uban na misunderstood nila ba? Nagminyo na nog sa'yo, intis magdugay. Next topic, madam, ay mauro dyan yung topic na turong adlawa. Di na tamo atos laing lugar mo, mauro na itong topic, kay kapoy yung pangitag topic. Munang ka mo mga mabdos mong sayo, kay sige mo pangitag laing topic. Atong topic, minyo, mangita po mong laing topic. Lord, dahil gamay tag-utok.
Tinuod ning akong utok kay sa munggos sa dagway ni. Good day, Ma'am Eli. Okay ra, dakog ilong, di ka kay daghan hangin, mahanggab kaysa gamay ilong, di ka hanggab, di kumutuan na Maria Lisa Pinili. Ang aning akong ilong, daghan kong kasakit nga naagian. Napuno ko bullying sa una. May tapaler mo, pero di pwede na, bay. Pareho na ako nga, naanad naman lamang ko. Ino ko sa unang elementary pa ko, sus, mara magit pangalaag palwa. Ito, ay, at least, palwa sa lubi siya nga dili, palwa sa bully. Dako de kay gikapoy og sabot may pag ayaw ana George. Nag-comment akong honey, hala pagchatanay na naman mong duha. Walay age importante naghigugmaay ba? Kada lagi magminyo ta. Walay edad nga gipili. Magminyo mo 99 na mo. Magminyo mo 100 na mo. Oo, bahala gahingulion na mo kung ganahan mo magminyo hala pag minyo mo. Basta ko psychologically, emotionally, financially capable and able. Well, on that note, it's time for Tina to shine tonight. Gipan lang, gipangalaan kag butong Madam Eli na apil jud ang palwa. Kabalo na ko dai mo pong giusban day. Grabe ka day, move on day, move on. Ayaw pod kay hinatag na sa kaitas ang joy and garab relihiyosa pinisiyoyan. Ama, it's not matter, Madam. Tinood lagi na. Pa-shout out kang Marjorie, kang Chel. Ay, kang Henriqueta, diha sa Shaton. Perting kapuyan ako, Ma'am Eli. Nga na, mag-iul sa man kadiha, day. Uman og work, nawala, agin ako kakapoy katawa, may tapaler mo. Mayad nga gabi, Ma'am Eli. Mayad nga gabi sa imo, maungupay gayon. Hindi sa abansado ang imong ilong liwat ni Mother. Idisa, hilabti na lang ko ayaro na akong pamilya, Idisa. Di igot ikaw duhaon, day. Lagason got ikaw, day, misag asa pa kang planeta. Wala labot pamilya, day. Kita-kita lagi istorya, day. Wala lagi pamilya, day. Personalay naman ang imo, Idisa. Kapakahilom rabi akong mama, day. Kasing nalimot ka, day. Wabaya ka kala sa akong mama, day. Akong mama, day. Taga-sikihor ba ya, day. Basin unya, og. Wala, ra. Patakabalo. Mauna siya di ha. Noji Emphasis from Norway. Maria Rohel da Kumpati pa shout out. Katugon. Katugon. Saan katugon unga ko Madam Sus. Kabati man ko nimo tingog. Nagpatay ko katawa Boronisa Boron. O ako sa pasalamatan ang naghatag na ko og 870 stars. Daghang kayong salamat sa naghatag sa ilang mga stars, no? Ilabi na ni Madam Catherine Escobedo at Madam Glade. Salamat kaayo sa inyong gihatag na ko nga stars. Makapabuhi og dugo ang mga bituon sa langit. Atong usbono para ma-clear out ani. Ang atong topic is what is the right age of getting married and what are the pros and cons or the consequences if it's too early and if it's too late. Family doctor. Next time, mag-hire ko family doctor. Ka ng mga doctor of education. Mo ba na doctor of education? Padili, mao. Expert. Mga expert. Dako, ilong Ma'am Eli, depende lang na sa pagdala. Si daghang nalingaw, makapahalipay po ka. Seryoso po kayo mo. Elmer, asa nga store, makapalit og mag-uyab, Ma'am Eli. Isulay Elmer sa Play Store. Scarlett Sebastian, Ma'am Eli, gwapo na sa imong likod. Si Marjo na, virgin. Dan Magdales, bright daw ang dako og agtang. Nga ni ako, Dan, kay sobra magkadako, so di ko bright. So, marriage is not just all about charlolot nga inday, dako nga responsibility. You must be ready to embrace it. Gikan ka na kang Jasmine Albalos Garsta. Yeah, you need to embrace it because getting married is not that easy for everybody. Because when you get married, you make sure that you are ready of the consequences that you are into. Yeah, you are into, and if you are in out, kung di na kaganahan. Alona, Torco. Okay, watching from Lapu-Lapu City. Correct, magana ako, magminyo. Kanina pa sa kataras, Marjo. Magminyo siya, siya milinyoan. So, daghang sugilanon ang kinabuhi. Wala ganayon nato ang imong opinion, akong opinion, tanan, adunay padalingan. And the bottom line is binuang lang dyan tanan. Is Elizabeth Gazo, or Ibanez, ano sa mana? Parinti na silang maripil dagway.
Tinood man gana, no? We will speak English especially for our friends out there who cannot understand Bisaya. Ren Agnes Alyura, manghod, guwapo, gamay. Hello, di anak po ning masigig magpakadato na to si Ike Daniel. Di lagi mi interesado madato Ike Daniel. Kung madato kaganahan kay ikaw ra. Maita Palermo, salamat sa 50 stars. O di anak po ning succinct expert, best time pregnancy is between late 20s, early 30s. Is the age of socialist of the outcome to both of your baby or studying 20 the ideal age? Wala ginaron, atong husband ko ning manglalis maguta diri no. Magabuka gutag lalis. Hi Marites Baguio. O di ara ha. Ma'am Eli, pay ato unsa man imo ikasulti trending nga flight stewardess nga namatay. Diba ko ilabot niya, madam? Hindi na ako manghilabot, anak, madam, kaya mahimo pa lang kong accessories of the crime. Hindi sa ingon nga di ko konsep, hindi na ako manghilabot, madam, kaya base unya ko pangutan ospidiya, madam. Ang ako, diri, madam, ang tawar ta, madam, di lang ta magunang-hunag laing problema, madam, di na dyan ko manghilabot, anak, ma'am, ha? Wala po ko dito sa sitwasyon na manawag po kasulti, ma'am. Wala dyan ko manghinawag yung ko, ma'am, wala dyan ko. Wala ko anang panghitabo, ma'am, as in. Honest and swear to God. Wholeheartedly, I don't belong in the crime. I cannot answer that question. Let's proceed. So, muna ginaingon nato nga walay problema ang pagpakasal. Kung gusto mo da, depende na nimo, imo nakalipa, imo nakabubuton, basta capable ka. Ang problema magod, kung syempre magpakasal ka, wala ka plano magpanganak. So, syempre, kung magpakasal ka, you are planning also to have a baby. What if you will, the age doesn't matter, then you'll get married at the age of 70, what will happen to your baby? Your baby can no longer step out from your tummy because your tummy is already secluded. Yeah, your tummy is already congested. So tell me if you are right that getting married at any age it depends upon the person, Emilda Mundo. I know your opinion is right, but let's find it now. Basta. Ato siyang ayuhon kung siyang bangi-bangi, let's balance the situation. Oh, tinoon na, Frilin. Okay, bita mamidog si Tinta Bisige, mag-honeymoon mo si Tinta yung uno. Mga anak, imong asawag si Tinta Idos. Tanawo na ito, baka unto pa ba? Hi Landbin, hi Mardia, Ma'am Eli, pa-shout out ni Mika Precious, gigakaragang Gina, sir. Praktikalay man eh. Ano ginaingon nga, mangitag lang pamaagi, nga malipayon ta. O sige, si Tinta imong edad, si Tinta uno ka nagminyo, nakaanak kag si Tinta Idos, ala si Tinta 3. Magpatutoy ka na mga tuiga. Muunsa lang imong bata nga gatutoy. Na-stress imong bata. E pagyangod niya, uy, di naman niya akong inahan murag lula naman inako. Oh, I'm not trying to discourage you, but it's the reality. Siyempre, magpatutoy ka, imo nang sana, tawag ka na medyo. O goso, magpatutoy ka, unya, laylay na imong abaga. Sakit na imong likod, unya, niraba sila, kanang pagpanganag ko, no? Magpulaw-pulaw ka, unya. Kabalo, mga idara na tanong, makabatatag alauna, di na katulong balik. Magdulog na lang mas bata. Get with akyatan grado from Sikihor. Nabasa na po na ako din sa computer. Nga mo ko na yung mga consequences. Pero getting married when you are in love to each other, it doesn't matter what age you are, what age are you, who you are. Wa na ilonok ng ilin yung si Jasmine. Actually, sa mga lalaki, okay ra guna sila mabutog si Tinta as long as kaya pa nila mo produce. Nakay mo duga pa'y unas. Okay, nilagay sa study, okay ra ang mga lalaki kay as long as they are healthy, they don't have any deficiency in their body and still they can produce sperm cell to create a baby, then it's okay. Pero sa side sa mga babae, if you're getting late marriage and late pregnancy, there are so many possibilities what will happen to you. So choose which is which. Would you prefer to get married at late age or too much early? It's for you to decide. Wala makilabot ni mo. Basta mo tuon niya ka na ako'y makaingon na. Wadyo kibalay hospital. Oo, sakit na ang tuhod. Ano si Tinta, ma'am? Ingon si Joyline. Sa Ma'am Eli, pa-shout out. Barangay Bogo, Cagayan City. Good vibes kayo. Good Spencer calling. Correct. Sige, kamo na po explain diha. Ma'am Eli, unsay origin? Ay, di sa ako mutubag-an na mga nga topic, nar. Basta bugahi pa, Ma'am Eli, okay ra di ba naman marubilintaan? Anya, kana pong at the age of 20, wala 28, pag minyo ka, syempre magkaanak ka, you can juggle things. Meaning to say, you are capable of working at the same time, yung catering services to your family and to your baby. Happy Trickings Marialis Pinili, while lami ng kuyos na.
Awan ng ubang. Wala ko rin lami ng kuyos na. Nga ang sao man nato na nga. Pagabot si Tinta mo, kuyos man yun na. Imong tayhupan. May managbalon nga imong tayhupan. Maborot o balik. Adi man, mura naman na siya ubol-ubol sticky. O, tanawa bago na. Lilian na sa iyong bana nga si Tinta na ida. Di ba? Walang ubol-ubol sa tiki. Hinay na kay ginhawa. Janet, salamat sa mga tambag, Ma'am Eli. Matulog na ko. Nauna ako na mga sugda, na mangita ako ng paamahagi. Alam, sige, Janet. Ang bati na ko na, Janet, kung asa ka mas maayo. Madam, Els, liwat kay kasi mong mama. O, kabalo ko, day. Iyog pa mo, liwat ko sa kong mama. Liwat ko may dakong ilong. Sabi niyo problema ninyo sa kong mama? Huwag ba ako nahilabot siyong mama, ha? Ni-disagree ang inyong dog, Ma'am Eli. Mauwa siya kauyon sa akong topic. Chika lang. Ala, sige, once again, ato pasalamatan ang daghang kanihatag sa 920 stars. Salamat kaayo. Mag-menu og sayo kay lami ng dulog-dulog. Ay, nindot ba dyan nagdulog-dulog, no? Rinchel tubig. Lami po na pagdulog-dulog niya. Siyempre, kung mag-menu mo, imo niya hapyo-hapyo. Dapyuro ang abaga, hapyo-hapyo ang likod. So what if paghapyo ni mo sa likod mo kang unsa man ni mo ra man nigbanig ni likit. Clint Clavin, imong iro hustle kay mausag di lamang kanang nabuhi pud siya for the protection and security of the family agay. Ay ato os ha binuang ra ni ato mga topic diri no. Di ada pa ato kinabrightan nga friend. Ma'am Eli, the biological clock of the woman is given fact. If a couple decides to get married late, it's a choice. And aware of the consequences, nothing to rebut. Wow. Salamat sa 50 stars, Spencer Calling. Salamat sa Barangay Bogo. Salamat sa 50 nga stars dodong. Army, Anamort. Ma'am Eli, love you from Cavite, Manila. Inood maganda madam. Kanang answer ni Madam Mario Banlat. Labad sincerely, with accuracy, and with fact findings. My answers are out of this world. Not even based on my experience because I've never get into marriage. But side dish to this topic is the Yati kag iruwa karon. Pina. Unal ka na ko doon mo pay dugos. Unsa na siya? Unsay una Ma'am Eli manok ay Dong Ilrik dugay na kanang pangutana ha dodong. Ana mo mga topic diri dong pang high end na ni siya dodong katon pang bright na guni siya dong. Charot chika-chika lang. Eugene Lipana watching from Nabota City. Usahuson tikang iro karon. Disagree na lagi ang inyong iro. Gusto niyang mukuyog sa live. Fact findings. Amo po doon, makadungog na mga pulong. Inanay, Jimwell, batahoy. Maglain po ng findings niya. Muna ginangon nga, kinita binuang lang, no? Para dyan magpaminaw na ako. Paminaw mo na ako na, maburos yun mo sa'yo. Kaya problema kita ba yung paanak ninyo? True prayers. Ayaw kasabi imong dogi, Ma'am Eli, kasabaan kay mamaak na siya. Oy, kusahos ko man eh. Taga-islat, madam. Kung lumpay na madam, ayos diya, makigagaw ang iro correct. Another 50 stars, gikan sa atong ka-friendship, nga si Spencer Calling. Raquel Ching, hi Madam Raquel, salamat sa 100 stars. Spencer Calling, another 50 stars, bayaman talaga eh. Tarong nga og explain. Kanihara kong ga-explain og tarong nung sudi pa dito tarong. Di ba ko kabalo mo explain? Hi Madam Raquel Ching, my former colleagues at San Chilora Ayala Cebu. Good evening, shout out sa Team Hats sa Santa Catalina. Joy Ann, Eldrick, Kat Buli, pwede pa ba mag-menu if mag-menopause ng babae? Pwede mag-menu. Ikaw, ay sa pa ako sang... Isog ka ng amo. Isog kaya na akong irok. Ano siya mga breed, mga nahab, mga Persian, mga husky dog. Husky dog meaning to say hustle dog. Asa day? Giulog-ulogan na kanila. Wala siya gingon nga. Thank you so much, Madam Raquel, for another 100 stars. Pulihi, Hon, Magdales.
Ay, kabalo ka, when you get married, muna ako nabasa sa one of the stand-up comical skits, o sa mga sikat na comedian skits, when you get married, make sure to choose the best partner sa imuha nga kinabuhi. Yes, because if you get a good partner, that is what we call, because girls, they are like dolls. Ang mga babae, kung murag mga muñeka, girls are like dolls. If you get a good one, you get a Barbie doll. If the woman is not good, it's Chaka doll. Oh, and if your girlfriend is not too good to be true, it's Voodoo doll. If you get the worst woman in your life, and that is Annabelle. O, nabasa na po na ako na ano, ako lang uspo, no, if you want. I just want to reiterate this, that when you get a woman to get married and you want to get this woman for the rest of your life, you should be very careful in choosing the woman because according to them, women are like dolls. First, if you get a good woman, it is a Barbie doll. If she is not the right girl for you, it's a Chaka doll. If she is something that is not fitting to you, and that's another story, what we call Voodoo doll. If you got the worst woman partner in your life, and it's what we call Annabelle. Hi, Madam Willa Bag. Salamat kayo. Hi, Madam Willa Lutz. I miss you so much, Day. Salamat sa stars, Day Willa. Thank you so much for sending your love to stars. Happy New Year, happy tricking sa Raquel Ching. So, what did I just say? Kung nangutan na mga Ma'am Ellie, what are the right age, after menopausal, before menopausal, whatever, you can marry at any age. You can get married at any age. It is your choice. You are matured enough to decide for your life. According to Mario, the consequences is yours because you are old enough. But then, in pregnancy, which is part of getting married, di ba, Madam Willa Bags, you need to choose the right age. Because if you will not choose the right age, then you will also suffer the consequences. Pre-pregnancy or early marriage would lead you to unwanted pregnancy maybe. Because you are too young to be true. You are too young to be true. I can't get my eyes over you. Because you are too young, you cannot handle situations, Spencer Collins. You are too young to handle the different situation in married life. And you are not yet capable because if you are too young, maybe you are not yet financially stable. You don't have your own property and you are very dependent to your parents. That are the basic disadvantages if you will get married at early age. Hi, Sir Brandon Mills from USA. Thank you so much for your stars. Will Brent Lorito Ojales. Now, if you will get married at the right age, according to our research based on Chrome and Google, it says that you will fully enjoy at the age of the 24, 28. That's what we call the stage of happy marriage. Now, if you will get married at the age of 60, it's okay. But when you get pregnant at that age, that's a very big problem. Especially if you don't have money. Yes, if you don't have money and you get pregnant at 60, if the doctor will say, I have a cesarean for you. You will undergo cesarean because your mattresses and matters can no longer handle the situation, so will lacerate the side of your, the side of your flower so that the baby can come out smoothly. That's a big expenses. Now, if you will, especially at that age, if you don't have enough exercise, gusto ta kakuhaon campaign time, pila man imong kuan ko, Spencer Coling, nako is mga, depende. Ako, mandagwet takabot diha dodong. Kung dako abot, dako alang. Ay, Madam Carla Mayomo, muna siya ginaingon natin na. At sakto to ka, Mario, ako nang sakto tong suggestion ni answer ni Mario Labad Banlat na it depends upon you, it's all yours to decide to get married at what age. But siyempre, of course, kung matigminyo ka, kung wala kayo planong mag-anak, okay ra si Tinta. O Chinta, hala si. Pero if you have a plan to get a baby's children, so at the right age, but make sure that you are capable. Ato nang balik-baliko, no? Kaya basta din magkuunya mo na. Wala ba dyan ko sa nino? Wala ba dyan ko agit panganak? Oo, okay. Itlog man. Ang lahi ko kay may pagkahimungaan ko, gilumluman ako. Ako mo'y nilumlum sa itlog. Nagpagkamusa. Di jud ika-deny. Ma'am Ellie, Kat, Bulikat, o sa pangalan na, uy. Kabastos ba sa mga apelido, Kat?
Ma'am Eli, kinahanglan ba sundo nako ang marriage arrangements sa akong parents nga dili pa man ko ganahan magminyo family tradition man gud Ma'am Eli. Body bantilan eh. Istorya imong mama. Tradition man, dalag kayo ng mama. If it's the tradition of the family, it depends upon you because we were born in this world to have a freedom. But if it's tradition, you need to follow the tradition, but it depends upon the situation. Because if it's unfair to you and it is not the rightful thing for you to do, then probably if you don't like the tradition, then you will suffer for the rest of your life. Those are the possibilities, but I am not against any religion or tradition because that is the inheritance of the family. And that's under the article of the Philippine Constitution 7966. It says, follow your dreams. Marjo si Raga po, pagkaon Raga po ipangit. Ako di pasalamatan itong gagama sa ga-edit sa ako ang ako ano. Correct. Isagit ko siya dahil. Jeremiah. Si Jeremiah, pasalamatan ko si Jeremiah siya, ang gihatag na ako nga intro na rin. Pasalamatan po na ako siya, kadwa ka pag intro din. I-regard si Susan o si Ma'am Janet Altingka. Kaya mga auntie kani. Shoutout Ma'am Eli Kanjin, happy birthday sa kanya, Body Bantilan. Ay, salamat, 1,920 stars. Salamat sa naghatag sa 1,920 stars. Leandro Burgos, Ma'am Eli, lagi kitang pinapanood from Catbalogan City, Samar. God bless. Maupay na gabi sa Imulyundro, Burgos. So, I guess we are done with our topic for tonight, no? So, ako na Osbo, no? Lahat po ng ating manarinig for tonight is just for fun. Katuwaan lang po. Nothing to follow. Huwag niyo pong sundin kasi naman sinasabi ko, mga katang isip lang po yan. Mga pawang katataramanan at walang katuturan. Wala may tagay diha Ma'am Eli, wala tay kuan suborno ko. Diri sa Cagayan de Oro Ma'am Eli, May 21 Barangay Bugo, Fiesta, Spencer Kaling. Magsabot na tayo Spencer, basta kabahay nagkwarta dong. Sabot ko na to na privately. You will get a % also. Jimwell, Batahoy, tagay na tama. Nakaik alamot niya. Hi Winnie Johnson, hi kanimo. So I guess that's the best topic for tonight. And hopefully, nakatawa mo diha mo, natuwa po kayo sa topic natin for tonight. Nothing to be serious po. Pag hindi ko po nabasa yung mga greetings ninyo, you can type it again sa atong comment box so that I can read it again and again and again, over and over again. So mukanta na ba ko? Alright, sige, thank you so much. And mikuyo ka na ako, especially sa 134 nga nagpabili, no? Salamat sa inyong mga comments, salamat sa mga suggestions, salamat for sharing your insights, salamat for sharing your experience, salamat for sharing your funny thoughts. And once again, all of this is just